bisan sa panahon nga kita kusog kayong muampo, bisan sa panahon nga kusog kay tang mubuhat sa mga maayong buhat, naa di ay panahon nga ang Ginoo dili lang gihapon mahimuot na bang kugihan kay kang mubuhat sa mga gimbuhaton sa simbahan, sama aning pagsimba, pagrosaryo, bisan kining atong paglikay og sala kanang di ta sama ni dinhi di way bisyo, di mamabay, dili manikas, nya magpuasa pagyod, dili di ay gihapon na makapahimuot sa Ginoo sa tanang panahon. Muna ay mo kumpiyansa, di ta mo kumpiyansa nga sige tagsimba dinhi nya kahimutan tas Ginoo. Nya dili sa di ay sa tanang panahon nga ang tao nga naglunang sa sala makapahiubos sa Ginoo. Naa sa di ay tao nga naglunang og sala, di gani hapit mo simba, ug mo simba man adtos pinakaluyo, suok kay tanan kay mauwaw makit-an nga ang Ginoo sad naglagot sad anang klasihas tao, ug mao nay gihulagway ni Kristo dinhi sa atong ebanghelyo. Ang kobrador sa buhis didto in taon sa suok, di gani mo yanghag kay hadlok makit-an ang iyang naong niya, sulingahan unya sa ubang mga nanimba. Aw gani nakasabot naman siya nga kadtong Pariseo nga didto gyud sa tubangan nya buutan kaayo, magpuasa gyud kaduhas usa ka sana saksimana, di manikas, di mamakak, wa mamabay, ana mo na ilang kahimtang. Pero pagkahuman nilag ampo, kinsa may gikalipayan sa Ginoo matud pang Kristo, kadtong kobrador sa buhis nga naglingkod o nagbarog ra gani, wa mo lingkod kay mahadlok mo lingkod kay basig mahugaw niyang bangko, nagbarog ra tus pinakasuok sluyo mo gikahimutan sa Dios. Ngano man kay ang Ginoo di gyud malipay sa taong nagbinuutan apan magtamay sa iyang isig katao. Mao di na gipangita sa Ginoo. Sige, buutan kay kastanan, pero ang sukdanan sa tinuod nga buutan mao ang atong paghigugma sa mga buangon, dili ang pagpanaway, dili ang pagkasuko, dili ang pagsigig tamay anang mga buangon. Kamuron, musta man, buutan mo o buangon? Dali ra kay ng ilhon. Pasaning usbuang imlan. May tatog di apatong mixer diri ba kay dali ra kay nato paganaana. Sige patagdiktar dito. Nya inigdiktar sad wa sad mag-igo ang timpla. Sagdi lang kay di man nimo ay makapa-impierno. Sige, wa sa toy labot. Matod pa sa atong unang pagbasa, niingon diri ang Ginoo, unsaon man monako Israel nga ang inyong gugma kanako mura ra maggabon sa kabuntagon, nga inigsidlak sa adlaw mawa ra, mura ra sa giamog nga basa siya inig kabuntag pero mukalit lang sa kauga. Ang pasabot kana bitang ang atong gugma ba dili permanente, dili stable, magsigi og ana-ana, naa nyawa, naa nyawa, mao day na makapa subo sa Ginoo. Kana bang simba ka dinhi nya inigabot sa inyo pangasaba na sad, sige na sang yaw-yaw na pangusi pa nga anak. Ana, kana dako kay nang lagot yung ginawa na. Ano? Aapil sa ning mga bata,
simba dinhi, igabot sa balay, tapulan kay tanan, sige lagduwa ng computer, sige lagtanaw ng cellphone, nya dagko ra ba kay kaon, di ra ba sa gyud manghugas, ana ba? Nya simba nga rin. Oh, di na magsilbi. Sokong Ginoo na. Mga asawa, simba din gabot ito, yaw-yaw sa bana. Oh, why kapuslanan na inyong simba dire. Bana sad, simba dire, gabot ito, lain ang hikapon, silingan, dili ang asawa. Wag po na kapuslanan. Simba-simba lang mo dire, kay tulumanon, ini kakuan, ini ka Domingo, simba, kay tulumanon. Ngay gabot ito, manok ray hikapon, ang asawa di mo hikap. Tutu-tutuan pang naong sa manok sa iyang laway. Ang asawa, wala na yun katilaw. Joke lang na eh. Anay, nana ba? So, ang gugma di ay, ang gibasihan Diyos Ginoo mo na, si Kristo sa lain-lain nga mga kanini ang wali niya, ang ending gid niya, moingon gid siya, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Ang labing dakong sugo nako ninyo maugyod ang paghigugma. Ang kanang paghigugma gyud. Nya unsa man ang paghigugma nga gustos Ginoo, kanang gugma nga dili mag-usab-usab. Mao na nga mingon sa higugma ang inyong higala, pero higugma apod ang inyong kaaway. Susog mao nay mahitabo sa Russia ug sa Ukraine pagkamalinawon sa kalibutan. No? Wa unta ni natong krisis. Ug mao nay mahitabo aning ato mga political aspirants karon nga kandidato kandidata pagkanindot paminawon kaha sa ilang mga pamulong, sa ilang mga hasta ning ilang mga vloggers, kanindot kaha paminawon kaysa magsigig sinawayay magkuntis og kinsay makakita og hugaw sa ilang kontra aron ila dayong ihapak dayon pagkakapoy paminawon aning siging sinawayay. Di mo kapuyan, ana. Musigig saway, kapoy no. Gilingi ana imong tupad. Sultihi siya unsay imong nakita nga nindot na niya. Sige na. Sultihi siya ba? Unsa may nindot nga imong nakita na sa imong tupad ron. Sige na, sultihi. Ina, kagusto ko anang imong mata nga medyo budlaton. Pasabot, tinaw kag pananaw. Ana. Kauyon ko nimo anang imong linaktan nga hapit na di katikang. Pasabot, taas na kag naabot sa kinabuhi. Di ba? Kaya kanang maglisod og tikang kasagaran ana taas-taas naman sa nagidad. Di sa to pa dako na siya naagis kinabuhi. Di ba? Kita kon magsitag saway, lisod ni naglakaw, tumbar mga na diha. Imo nang gitamay nga dako na kay nag-agis kinabuhi, gani daghan na kay nagnatampo para sa kaayuhan sa katilingban. Ikaw na noy manaway, gasalig kang batanon pa ka, moabot ra ka diha. Na siya. Kita mo pare nga sigig pabaligyag slat, imday ko, salamat kayo pader ana imong pamaligya kay dako na kay nigagi. Daghan na kaayo ni databangan. Gani karon ang atong kapilinya konsagrahan na tungod aning pagsigig pamalit og slots karon malipayon kay sila didto. Ay non busy hinoon ron sila, busy sa pagpangandam ba, pero wa na maghunahuna og unsa pay asa pakuha og budget para ani. Sound system pa lang gud nato didto kay dako mo kay nang grounds. Akong nadunggan nga ang sound system nagi hire karon o gipreparar mo cost na nag mga 1.5 million. Kay wa lagi kanang kuan na ba wa bitaw sana giang atog yung ihatag ang the best gyud kutubs mahimo gyud ana mo na mangandoy ta nga manindot kini siya. Unya asam tag kwarta ingon ana kun wap amo mamalit og slots mo na atong pakpakan ang namalit og slots para sa kapilinya. Salamat kayo. Labaw na gyud sa pagtukod sa building nga niabot na ron og 35 million kapin.
nya nahimo ra na sa duha ka buwan nga pagsigi natong palit og slots last year. Unsa may ilang ikong secret didto kung wap ata dinhi mamalit og slots, wap asa ko magsiging pabaga snaong siging pamaligya. Muna karon ako dili na ko mutawag ani akong pagpamaligya og pabaga sa akong naong. Unsa naman paghatag ninyo kahigayunan aron mo masuod sa Ginoo. Patpakan na to ang mga suod sa Ginoo. Bahala na nang wa mamalit. Kanang wa mamalit, mao na sila ilayo sa Ginoo. So mahimo ra man sana sila mo paduol kay di pa may daghang slots palitonon. Napay daghan para ta makahigugma ba sa atong katilingban sa simbahan. Kaysa magsigitag sinawayay, magsigiratag linibakay, magsigitag tinigumay aning atong kwarta unyag naa gani gamay lang yung kaayong bikil, away dayon, ilog, gubat dayon. Grabe ka istana, no? Karon na gasigig hinisgutay anang mga kwarta, pila kunoy kwarta nga nawagtang tungod sa korupsyon, unsaon pagpangulikta kining mga gikurakot. Istoryahe makulikta pa kana nga ang mga batasan sa mga ulikta utros ang hingwarta. Unsaon man nimo pagkakulikta sa saktong kulikta kung magsige ra ka og pangwarta, di ba? Di gina masatisfy. Mag-adam ginagkaut-ot kay mga hangol kay tag kwarta, maintag di matakdan ni ang gawali. Kay matakdan wa nagi mo palit og slot. Ilhan raman anako basta wa pa gani ko maghigugmas kwarta, daghan kayong mutampo dinhi mo palit og slot. No, gahapon gani ako man tong giingon nga naatay palitonon nga bag-ong set sa vessels dire moabot og 60,000 o na dayoy ni palit 60,000. Nanong inyo makong tutukan ato. Anya ang nakanindot rabas mo palit mo ingon jud ay lang nagisulti pa dira bantay gisulti na nimo hulgaon pa ko. Sige suway ko hulga di ba di jud ko manabi. Ngano man kay nasayod man sad nga dako man ni gracias Ginoo nga makapalit ko ani nganong ipanabi pa man akato ganing atong gipugos gani gyud ko pader nang ato tong tagaag VIP nga treatment kadto bitang ni palit og kada ganing 3,000 ka slots para sa kapilinya. Naman ni palit atong 3,000 ka slots. Nya na ni palit og 1,500 ka slots. Nako sige atong tagaan pero di lang nato i-mention gyud angan. Nagperti ganing pamalibad. Ayaw lang na padir. Oy, ayaw na lang sus kami dito magpalit ra man ako. Dili ilaning pagbuot dito kay identified man mo pero di ra man sa nimo isulti. Tagaan gyud mo og kanang gamay lang pag-atiman bisa na lang og ilibre ang inyong akomodasyon mga inana pero wa may kalainan gud ang 3,000 ka slots nga gipalit ug ang usara ka slot ang gugmaman mo ay gibasihan sa Ginoo di man na mo basihan ang kadak-on sa imong gitampo ang gugma ba. Unsa ka kadako ang gugma atong nipalit og 3,000 slots ikumparar sa gugma sa usa ka labandira nga nagsigig tigom og kwarta aron ipalit og usa ka slot. Ug ang gugma ni adtong mga buta nga magmasahira unya niining panahon sa pandemya mitigom pagyud og kwarta para ipalit labing minus usa ka slot. Mga buta, mga PWD. Makumparar ba nimo ang Ginoo ra gyud makagauge ana sa kasing-kasing sa naghatag. Una ang Ginoo niingon diri sa atong salmo. Unsa to sa atong salmo? Ang makanunayong gugma dili sakripisyo mao ang gipangayo sa Ginoo. Makanunayong gugma, permanent love, lasting love. Kanang dili mag-usab-usab dipindis naong sa tao. Karon ang ato in taong mga political aspirants o ang imo ganing tan-aon pink mo smile ka igtan-aon nimo red
Nganong magkontrahay man ang red ug ang pink, ang green ug ang blue ug unsa pa diha? Nganong magkontrahay man nga pulos man ta mga Pilipinos, pulos man ka ni sila gustong moalagad sa Pilipinas. Nganong magkontrahay man? Mag-away lang gid ta para mga lagad. Kinahanglan pag yung awayan nato ang pagpangalagad sa atong nasod. Napurti na maganing daghana nato dinhing alagaranan, dinhi lang guys atong palibot dinhi simbahan, kadaghan anang tiwasonon dihag trabaho, alagaranan man na, mag-away ta para mo alagad, hilasa gud nato. Mabta nang hilasan kay ko na magsige sila away para kuno mga lagad sa nasod. Basin ang giawayan kinsay ma-elected, dili kinsay mo serbisyo, basin mao na ilang giawayan, mga buangon na sila diha. Giubo lang nun ko. Kay kung parte lag serbisyo, kinsa ko'y mo away? Mag-away mo diha. Ako mong palimpyuhon na ni atong simbahan. Iguman ros misa. Mag-away mo. Kay mag-ilog dyan mo ako umulimpyo diha. Mag-ilog tingal tagpamiya. Oy. Serbisyo ang gikinahanglan. Kanang ilang gipangyaw-yaw diha nga porti na nila kunuhay ng hagua. Sige silang offer sa ilang mga serbisyo. Mag-away pag yun. Gapakaaron ingnon muna kanang mga political aspirants karon nga makig-away kay aron mo serbisyo, bakako na pulos na bakakon ang nindot kanang mga political aspirants karon nga wa gyud makig-away, labi na gyud moingon kung mapildi ko di ko mohonong sa pag-alagad sa atong nasod, di ko mohonong pagsuporta og kinsay mudaog. Naaka, maingon ka ng mga red, na kung mudaog ng pink, dili na nako isulob ang akong red, mag-pink nako aron makaalagad ko kuyog nila. Wana, or maingon baka ang taga-pink, og mudaog ng taga-red o green, hubuon ko ning akong pink nga gisulob, ug isulob na sa nako ang red ug ang green aron magkuyog mig pangalagad kay sila may nidaog. Naaka pagkanindot og moabot ni mauna ni ang gitawag og makanunayong gugma sa nasod, gugma sa mga Pilipinos, gugma sa Ginoo nga nagmahal niining atong nasod nga Pilipinhon, nagmahal sa simbahan dinhis Pilipinas. Kana mo'y nindot, kanay atong iampo, kanay atong paningkamutan. Unyag di sila mubuhat ana, sugda nato, kita'y mubuhat. Ako na medyo ko'y butaran, ug mapildi ang kandidato nga akong gibutaran, tahuro nako kutob sa mahimo ang nidaog. Tahuron, isipon ko na nga pinili is Ginoo. Kana sang nipalit og slat, og wa mo palit, ako ng alagaran. Labi na yung hilugan na, unahon akong hilog kadtog yung wa mo palit og slat. Ipaawahin ako tong nipalit. Nga naman, kanang nipalit, insured naman na sa langit. Karing wa mo palit, unahon tani. Kay murag naa ni question gamay. O ato ni siyang unahog atiman. Ana, mukumpisal na ako, magdungan ang katong nipalit o wa mo palit. Unahon akong papakumpisal ang katong wa mo palit. Kaya nga naman, kani questionable ni. Kanang nipalit, pana-insure naman as kasing-kasing Ginoo. Muna ningos Kristo, unahon gid niya pag-alagad ang mga makasasala. Biyaan niya ang 99 ka mga buutan ug pangitaon gid niya una ang nawala. Mao nay gugmas Ginoo nga makanunayon. Di ba? Nindog na ta.